Tugilanon ni Venancio Bulambao Jr. Iyaning kasinatian pagtabang ni Senior Santo Niño. Matuniya kon hugot ang imong pagtuo ug kinasingkasing ang imong pagampo ihatag ang imong gipangayo ug may pakapin pa. Buwan kadto sa Setyembre tuig 1986 nagpanuigon ko og 36. Samtang mahinamon ko na paabot sa pagkatao sa among ikaduhang anak, kalit lang naglain ang paglawas sa akong misis. Busa didali mi pag-adto sa ospital aron sa pagpa-check up. Gipahimangnuan ang akong asawa sa doktor nga aron maluwas ang bata ug aron di mamiligro ang inahan, kinahanglan siya og complete bed rest stud sa 6 ka buwan. Dili tiaw ang akong kabalaka ug kaguol sa gisulti sa doktor. Kay wa ko'y laing mahimo, niadto ko sa simbahan sa Basilica Minore del Santo Niño aron paghangyo ni Senior Santo Niño nga bataw unta ang bata nga luwas hasta ang inahan. Aron sa pagmatuod nga kinasingkasing ako paghangyo, pagka Enero 1987, bispira sa kapistahan ni Senior Santo Niño, nikuyog ko sa solemn foot procession adlaw Sabado. Akong giampo pag-uban nako sa prosesyon nga luwas mataw ang bata ug ang iyang inahan. Pagka Marso 2, 1987, nataw ang usa ka himsog nga batang babae, luwasap ang akong asawa. Sukad atong tuiga, wa na ko'y palta pag-uban sa solemn foot procession, pampasalamat ni Senior Santo Niño na gidungog niya ang akong pag-ampo. Ang ikaduha namong bata na eskwela, nahuman sa nursery, kindergarten, elementary, high school, kanunay first honors. Nahuman sa college, nursing, na cum laude, ug nahuman sa medisina, na magmanya cum laude. Pagkuha niya sa Physician Licensure Examination, PLE, sa tuig 2015, siya number 1 na nipasar sa Tibok Pilipinas. Kining tanan nakabuot sa akong anak, akong giisip nga pakapin kini na grasya nga gihatag ni Senior Santo Niño. Sa pagkakaroon na minyo na siya og way swerte, katulo na siya makuhai. Tungod sa mga sitwasyon, dinangop siya og yambana ni Senior Santo Niño. Nangilaba nga unta mahatagan silang anak. Ug tuod man pagka Enero 2024, nataw ang usa ka bata nga lalaki nga gibunyagan sa ngalan nga Severino. Sa niaging Sabado, niaging buwan, Enero 17, 2026, mo ika-40 katuig nako nakuyog sa solemn foot procession. Kauban sa akong kamaguangan nga anak nga babae ug ang iyang manghod katong akong gihangyo ni Senior Santo Niño. Duha ka apo, ang bana sa doktor o mga pagumangkon. Ang akong edad, pagkakaroon, 76 years old na. Viva Pit Senior!